Dead on the spot ang usa ka pulis sa dihang gibangga niini ang dakong truck sa barangay Nahi, Arakan dinhi sa North Cotabato. Gila sa Arakan PNP ang biktima nga si Police Staff Sergeant Arwin Peroy Espanorio naa sa hingkod ang pangidaron ug nadistino sa Arakan Municipal Police Station. Sumala sa otoridad, gibiyahe sa biktima ang National Highway sa Arakan sakay sa iyang motorsiklo paingon unta sa estasyon sa Arakan PNP niadtong Huwebes sa dihang nabangga kini sa lubot sa usa ka truck. Midumbol sa likod sa dakong sakyanan ang biktima, rason nga napasok ang iyang motor sa bumper sa truck hinungdan nga nakabsan kini sa kinabuhi. Mi-surrender usab ang driver sa dakong truck nga si Romel Castor Tabasa, 33 anyos ug kasamtangang anaa sa custodial facility sa Arakan PNP. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.